ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka, bahandi nga way makakumpara, kung kauban ka, Ginoo, way makulang ka nako. Mabungahong kabuntagon, mga higala, mga igsoon, mga kapamilya. Kumusta ako nagampo kanunay nga namos maayong kahimtang. Puno sa paglaom, uban sa grasya, ug pabor sa labawng makagagahom. Mag-live na ta mga igsoon. Kabalo na mo, ako nang i-share ni sa akong personal account kamo sa diha. Let's share it. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo nining taknaa sa kabuntagon. Kung kauban ka, Ginoo, way makulang ka nako. Pagkataon sa imong presensya, ang akong kalag nangandoy nga magagos ka. Ang ako ang kasing-kasing unod nagatuaw alang sa buhing nga Diyos, sa buhing nga This time we have 29 viewers and counting. Just mention your friends and loved ones in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights and at everyone for them to realize bitaw nga nag-live na ta. Okay? Para makabantay yung mga higala, so pwede ninyo i-type at followers at highlights at everyone. Thank you so much, brother. Candido is Tokia Bangkal Jr., one of our subscriber. Thank you for typing at highlights and at followers. God bless, Ikson. Ako sa ning i-share mga Ikson. Okay. Dan sharing mga igsoon, mga kapatid, mga kapamilya. We have 51 viewers this time. Again, mabungahong kabuntagon.
Ako sang i-share mga igsoon. Wait. Okay? Done sharing. Kumusta mga igsoon? Sorry, last night wala ta ka-live. Kinay mga kakulian, ang busy igsoon. Okay? But praise God, this morning, itagaan ko opportunity ni Lord yung maka-live ta, no? Dili ni siya aksidente igsoon. And, shout out Brad Kamatik Algerix is watching. Regards ko ni Brad Joy, brother. Regards ko. God bless. Namo sa kong prayer. So, before anything else, before to mag-start, akong gipasalamatan ng atong mga subscribers, ng mga followers, mga viewers. Yesterday, naabot na tag 144 followers of Mabungahong Kristohanon. Salamat sa inyong invite sa inyong mga higala, so on, to follow our page. Sister Marilyn Kudu from Japan, morning pastor, reply lang ko niya. Sige sister, God bless. No, naamos akong prayer mga OFW, mga naslain-lain kanasuran, kabalo na mo na before matulog, inigmata, naamos kong dughan. Praise God. Again, salamat kayo mga subscribers, viewers, followers, star senders. And sa mga wala pa kabalo nga nanaday tay YouTube channel igsoon kay kuani siya murag let's say upon request kay daghan nag-request nga maghimo daw tawag YouTube channel para nga ako ang mga live videos nato or mga even ato mga short videos igsoon i-upload daw dito sa YouTube channel sa YouTube kay dali ra daw pangitaon, dali ra ma-save, dali ra ma-download nya maganid inig paminaw. So again, sa wala makahibalo pa no sa mga bago pa lang na natay YouTube channel, makita ninyo aning caption, aning live na diha ang link, i-click ninyo and free ang subscribe di igsoon para sa kamayan sa Ginoo. Salamat, shout out pastor, congrats 144 key followers padayon pastor. Amen. God bless you brother Kamatik Algerix, okay, from Sandingan, Loon. Praise God. Again, daghang salamat igsoon sa kanunayng suporta nato ani nga page para sa kamayan sa Ginoo kani nga ministry, for sharing it, for mentioning your friends and loved ones here in the comment section. Dako na kay nagtabang sa Ginoo igsoon para mas madali, more followers, more viewers, mas daghan pa yung makadungog sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Praise God. And again, shout outs na ng mga piniriso, mga inmates, bahay ni Kuya, shout out, Cebu City Jail. So last night, makabless kay na ako'y gipost igsoon last night. And then, ako lang share no? Diha sa mga comments anang, di ba na ako'y gipasalamatan da, thanks 144 followers, 144,000 followers niya. Ang ako ang kauban sa picture na ikson, banggiitan, kriminal na. Kabantay mo na ikson, kanang 144,000 followers. Okay? Pastor Patrick, shout out, kung maabot din mo. Kanang picture na ikson, kanang pastor ikson nga dakoon. Gahi kay nagi ka na dito sa bahay ni Kuya, ika nagprisuhan, banggiitan na ikson, no? Ibawa na mo. Grabe nagkaagi pero gibag-o sa Ginoo sa una rato, no? So sining ako man siyang gibutang diha kay ani laging mga ganahan magita sa mga kabalhibo na to. And then maka-bless kay sa comment section daghan nag-comment dito nga mga gikan jud sa prisuhan nga mga alagad na sa Ginoo, no? Maka-bless igsoon nga knowing that bisag unsa ka dautan sa tao, bisag unsa ka maldito, adik-adik, salbahis, barumbado, unsa ka kriminal, kung naata sa Ginoo, muduol ta sa Ginoo na ikabag-uwan. Brad Jomar, shout out. Isgutan nga na mo gabi, Brad. Sa comments ba, basaha to Brad, kanang nay maing buntag sa Brother Jomar. Brad, gabi nagbawas-bawas o comment ba? Sa kabantay ka ng kuhan, Brad? Kanang akong gibutang diya nga 144,000 followers, di ba? Kaming duha ni Pastor Patrick. And then na mga nag-comment nga kailan niya, nga gikan po sa bahay ni Kuya, niya kailan ni mo, Brad? Daganto siya ginganlan, na ikaw ba tong bunso, Brad? Ikaw man siguro? Or something, basta na sila kailan sila ni Brad Aris, matong dito, naglami among comments, nasa kuan, Brad, comments diya, nasa comment section, aning, itong akong gi-share last night, Brad, nga, thanks 144 followers, so, kabantay ka, Brad? So kaila ka to Brad katong buknoy bitaw, buknoy nga kuan. Kaila man siya nimo pero
ang iyang gigamit code name kay bawo na pareha gud nimo ba do? Arabic man imong gibutang sa name kay kuan man kanang syempre gikan na mo diha mga banggiitan gud mo. So dito may nagisgot ang mga bashers na to. Katawa sila ba kay kita mo gud. Mabitaw nga ning ingon ko. Kani mga bashers na to, yano ra sila mosulti na to di maayo pero kung kabalo pa sila sa atong kinabuhi ug unsa ta sa kadelikado kaniadto mga igsoon no, pero sagdi lang sa una raman to no. Ang uban wala kailan na to, ato lang na silang pasagdan. Basta maka-blessed igsoon gabi nagdaghan mga reply ba nya mga gikan jud didto mga kriminal nga magibag-o sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Again shout out bahay ni Kuya tanang mga inmates tanang piniriso na agin mo sa kong dughan. Actually ganina paghatod na ko sa kong anak kaditsoon ko sa police station kay mulili na po ko sa mga piniriso pero nagdali man ko kay gusto lagi ko mag-live no. Last night wala ta ka live igsoon. And praise God, salamat sa kaayo sa Ginoo nga gitagaan ko chance and opportunity this morning today para mag-live ta. And again Cebu City Jail, shout out ako si Brad Renz, Brad Aris, bahay ni Kuya, mga brad na ko niya. And shout out sa Talisay City Jail, Toledo City Jail. Shout out na ko tanang mga jail officer, mga jail, mga warden. Shout out sa tanang mga security guard, mga shout out sa tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines. Shout out sa tanang mga nasa fire, mga bombero, nga mga classmate nako during my criminology days. Wa nagpulis, nagbombero sila. Shout out. And of course, sa tanang mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw. Mga OFW, shout out. Mga seaman, mga naka-permanent resident na shout out yung tanan. I believe, dili said, basta-basta yung sakripisyo. Apan, money manation na namo sa akong prayer and na si Lord nagkupot ninyo. Amen? Abanti na kanunay. Di ta pasagdan, di mo pasagdan sa Ginoo. Shout out na ko ang Camp Osmeña, Cebu, mga kapulisan. And shout out sa tanang kapulisan diri sa Bohol. So in different station ari sa Bohol. And Tagbilaran City, Barracks. Og sa mga amigo nako, mga classmate during my criminology days, mga kapulisan. And kauban ako mga PNP life coaches. And daghan man kay kog mga kaila nga mga pulis, mga pinidaghan na gyud og akong nang isgutan tanan. Mahurot atong time. So, ako lang shout out ako mga amigo nga happy una. Mong happy diri sa mong station. Sa Clarin Police Station, Police Captain Sir Eliasar Milyumida. Shout out sa amo ang PCR diri. Nga maanyag nga PCR si Ma'am Archery Abian. And sa among kauban diri nga kapulisan. No, naiusa na mo kapulis nga naay murag incident, nahitabo ba na aksidente siya. Pakaayo ka nakas akong prayer, Ma'am Joy, God bless. Okay? And again, shout out sa mong happy diri, Police Captain Albert Sator. Shout out sa akong brad from SEA, Skeptron in Arms, Police Captain Albert Sator nga naanabalhin sa Kandihay Police Station. Akong classmate nga magkita namin next week. Classmate nako sa pagkapulis sa una, Police Captain Jasper Reyes of Antiquera Police Station. And then of course shout out Sir Renan Romulo, Police Captain Sir Renan Romulo, akong classmate po na. Police Captain akong brad from SEA, si Brad Ams, Sir Melioria. Ug akong abay nga nag-schooling karon, Police Captain Sir Onyot Introliso, abay suod na nako. Tanan-tanan nga mga hippie nga amigo nako, si Major Ray Olar of Loon Police Station, Major Daculio of Calapi Police Station, o kaning hippie diri sa Tubigon Police Station. Congratulations din, no? Kita ko ang Tubigon Police Station nga na-appeal mo sa mga top ba, no? Nga police station. So, God bless na mo sa akong prayer mga kapulisan. Kabalo na mo, okay? Unya, abante ta kanunay mga sir, no? Daghan, although daghang mubash na to. Ako gali gibas ko, ngano ko nung sige ko guwali sa pulis, buot sila. Ngano ko nung kauban ko sa pulis, buot sila. Kay mga dautan ko ng pulis. Akong giprangkakan nga, kung naalagi mo yung makitaan nga nakasa nga usa ka pulis, ayaw itanan. Kay nay daghang pulis nga akong giminturan karon, pirting mga buotana. Kung nakakita mo pulis nga nangabit, dili tanang pulis na ikabit, okay? Parihara na namo, pastor, dagang ming bahas na ko, pastor ko no, mangwarta, pastor nangabit, na ako no pastor nga murderer. Nya ako, lahi man ko, himaya sa Ginoo. Dili na to ipanag-ing. Amen? Mao na siya. Praise God! So, murag manahuman na nako siguro og kanang shout out, no? Basa-basa daw tabi. Mayong buntag, pastor, watching diri sa, asa man eh? Watching diri sa San Ildefonso, Bulacan. Who's this? Brother Ralph
Bitonio Galaneda. Shout out sa Galaneda family. Anyway, shout out sa mga brad, no? Long live kanunay brad, uban sa grasya sa Ginoo, abantita. And ipataas na tong Ginoo kay why long live mahitabo. Okay? Kung dili short lived na. Wala makapa-extend sa tong kinabuhi si Lord. Amen. So, abantita, kina ang topic na to mga igsoon today is today. Bitaw karong adlaw, no? Ug nganong gipaabot ta sa Ginoo karong adlaw, mao na topic na to today. Karong adlaw gimugna sa Ginoo. Pagmata pa lang nato nindaog na ta. Amen. Watching from United States of America, I love you. God bless you more. God bless you more. Igsoon. God bless. Okay. Praise God. So, let's pray. Okay, let's start to pray na, mga igsoon. And we have 121 viewers this time and counting. Musunod na to sila. Shout out ko no at Flor Lantoria, okay, from Len Manligues, Gabati. Okay, let's welcome the presence of the Lord, igsoon. Let's welcome the Holy Spirit para mas mapalawman na itong mensahe sa Ginoo. Amen? Let's pray. Father in heaven, we come into your presence right now with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us today, that you have given to us this morning, Lord God. Dili tanan karong taknaa na higayon nga mamalandong sa imong pulong. Dili tanan karong adlaw na higayon na chance nga mamati nimo. But bulahan kami, Lord God, because you have given us today another blessed opportunity to meditate your word, Lord God. Thank you so much for that. And Lord, I pray, before we proceed, search our heart. Hinluya mong kasing-kasing limpyuhi kung nakay makitaan nga mga mansa, mga hugaw, Ginoo, because sometimes because of our imperfection, masipyat mi. Usay magtuo mi, eksakto mi, pero sayop mi, ikaw lamang ang nakabalo sa tanan. Kay ikaw ang dili mapakya. So Lord God, limpyuhi mi. Kung na may mga butang sa mong kasing-kasing nga wala mi makabantay, wala day ka nalipay pa sa ilua mi, Ginoo. Andama among panudlanan nga espirituhanon, aron mo salod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo ka namo this morning. And Lord God, I pray, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, kasing-kasing anda mo dawat og correction, mo dawat og tambag labaw sa tanan, anda mo sunod kanimo. And this time, Lord God, I pray also tagay mi kalinaw mong hunahuna. Tagay mi kalinaw sa mong hunahuna aron wala laing masentro ug ma-focus ikaw lamang. Kay ikaw lamang gyud, Ginoo, ang among gipataas karon. Wala kami giisa nga relihiyon, pundok, grupo, simbahan, tao, pastor, any denomination or grupo. Ikaw lamang, Kristo Jesus, ang among giisa karong taknaa. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun. Kaya nasayod kami nga dili na mo matugkad, masabtan ang imong pulong gamit sa mong kaalam tawhanon or kalibutanon. This time we pray heavenly wisdom and of course lamdag sa Espiritu Santo. Again, Lord God, salamat daan sa kadaugan. We invite you nga mo patunga ka, mo pataliwala ka sa among pagabuhaton karon. And I pray to all of the viewers this time, kutob sa maabtan ani Ginoo. Bisan asang dapitan ni mo abot ni nga video kani nga live, Ginoo, bisan pa ang mag-replay ani unya, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong lihok, imong hikap. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Salamat, Holy Spirit, have your way. Mamuhat ka, makigistorya ka. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise God. Again, mabungahong kabuntagon, mga igsoon. Another fruitful day nga gihatag sa Ginoo. Praise God. So, akong balikon, igsoon, sa wala pa makabantay, wala makahibalo, igsoon, dili aware nga nanade tayo YouTube channel. Ang link naa sa caption, igsoon. And free rang pag-subscribe, igsoon. No? So, nada, i-click lang na ninyo niya, dalho na mo dito kay maana ko nagsige kog upload og hinahinay. Nagtan-aw nimo si Pastor Ruben Pirater, brother. Kinsa na siya, Brad? Kinsa na si Pastor Ruben Pirater, brother? Brad na to na? Praise God, Brad Jomar. God bless, Brad. Nagsabot na may Brad, manglaag may Cagayan, karong closing. Kita ta diha. So, daghang makigmeet na ko sa Cagayan, Brad. So, kita ta da ikaw, iuna na to panon diha, naunsa. No? Pastor, salamat kayo. Unta makahigayon, Pastor, makabisita mo sa Cagayan. Yes, karon pa dyan ako, igso, naisgutan. Okay? Cagayan me, pohon. Ni closing sa akong anak. Hapit naman. This month ang closing, bakasyon. Katong pulis na pastor. Pulis nga pastor. Okay, sir, you're watching this time. Kauban ako nga lagad sa Ginoo nga PNP,
pastor na pulis. Di ba? So shout out kisa yan to, Brad. Pastor Ruben. Okay. Nadaghan ko gamigo nga mga pastor nga pulis. Nyawa joy mang bas nila tinga ko. Adlock siguro. Praise God. Sister Gomes Mary watching from Australia. Okay, let's proceed. Wow. Gahini among church sa pagbisita sa diris Cagayan, pastor. Mailhan na mga igsoon kay mo bakasyon mamidya sa Cagayan, mga I don't know pila mi ka days diha basta closing sa among anak. Anak daw mi naman koy manghod sa Cagayan ko. Gikan sa sulod, brother, giusab sa Ginoo. Gikan pod sa bahay ni kuya. Mao na akong gingon. No? Sige sila panaway na to kadaghag mga kriminal gikan sa prisuhan gibag-o sa Ginoo. Shout out Sir Roger Abergonzado, a good friend of mine from Talibon, pero na-assign, a good friend of mine, police officer, nga lagad sa Ginoo, nga nasa Davao International Airport. Again, yes, shout out, thank you Sister Meldy Canto for typing at highlights and at followers. Salamat kay Pastor sa prayer nimo ug sa buhing Dios. Amen, amen. Himaya sa Ginoo. Let's proceed. Hallelujah. So, atong teksto igsoon. This morning, nani siya sa Salmo 118:24. Okay? A simple verse, pero lawom kay na igsoon. Inday Judian Torrejano, thank you for typing or mentioning your friends, your imuham ning mga igsoon. I-regards kong Jojo, day. God bless, God bless. Brother Melton Buroy, thank you. Ning taga Cebu ning bisita gini pag Domingo og ning simba dire. Layo na kay na Cebu na. So na po ning bisita dire gikag from Japan man to siya. Yan ning ari dire. Diha po yato ang ningagi pa jung Domingo yes last Sunday from New Zealand. Daghang kayo. Salamat sa Ginoo. Okay, ang ato ang salamat. Way sa payan, Sir Rudy. God bless. Namo sa akong prayer, imong anak, labi na imong anak. Bilang. Okay? Nay buhaton si Lord. Okay. Salmo 118:24 EPSD version. Okay. Nagingon rin balang kasulatan nigsoon. Mao kini ang adlaw diin gipadaog kita sa Ginoo. Busa maglipay og magsadya kita. Simple ra kay nga bersikulo igsoon, pero kung imo lang ning interpreton, maura no, pero nani lawom, nani deeper meaning igsoon. Brother, pa shout out ko sa amo ang dorm didto sa sulod. Hey, shout out guys, bahay ni Kuya sa dorm daw sa akong brad. Dito sa sulod sa May 19, okay, May 19, God bless, okay. Praise God. Again, singon si David sa Salmo 118:24. Mao kini ang adlaw today. Amen. Diin gipadaog kita sa Ginoo pagkalami. Busa maglipay kita karon nag-uol man mo. Ug magsadya kita. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. A simple verse, a simple line, a simple message from the Word of God nga nag-ingon, mao kini ang adlaw nga diin gipadaog kita. Okay? Nami tayo kanta bata pa ko. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios, di ba? This is the day that the Lord has made. Karong adlaw daw igsoon, gipainumduman ka, paminaw mo. Karong adlaw, nakamata ta, nakadaog na ta. Today is the day nga gipadaog ta sa Ginoo. Sige ngondre, mao kini ang adlaw diin gipadaog kita sa Ginoo. Unsa may papasabot sa pulong sa Ginoo igsoon? Ang gusto niya ipaabot igsoon nga karong adlaw, nakamata pa ka, nakadaog na ka. Kay karong adlaw daghan wa nakamata, karong adlaw daghang nakabsan sa kinabuhi, karong adlaw daghang nakabsan sa ilang gininhawa, karong adlaw igsoon daghang nangamatay sa tibuok kalibutan. Apan ikaw kay igsoon nakamata ka, gipamata ka sa Ginoo. So karon mao'y adlaw nga magmaya ta kay gipadaog ka sa Ginoo. Kung ning mata ka karon nga nakay mga problema, igsoon, mao bitong gipamata ka sa Ginoo karon kay gipadaog ka sa Ginoo. It means kay naay solusyon si Lord. It means igsoon nga naay pamaagi si Lord. Sulbaro na sa Ginoo imong problema igsoon. Sa imong problema naay paglaom. Gipamata ta sa Ginoo karon nga puno sa paglaom. Kay kung wa pay paglaom giurom na ta gabi wala na ta. Pero nangamatay igsoon nga karong adlaw wala na kamata. Amen. Apan ikaw ug ako gipamata sa Ginoo, gipamata sa Dios kay naa siya purpose.
Again akong balikon igsoon. Pag mata na to ron nakadaog na ta tanaw, ingon ni David. Mao kining adlaw today. Nga gipadaog na kita sa Ginoo, busa maglipay og magsadya or magmaya kita, no? Ning mata karong adlaw igsoon ayaw pagmugtok, ayaw paghinuktok, ayaw kaguol anay imong utang. Natulog kagabi nga na kay dakong utang, ning mata ka karon nga napagipon imong dakong utang, ayaw kaguol igsoon, ayaw kabalaka, kay mao bitong gipamata ka sa Ginoo karon, kay kanang imong utang igsoon, pangitaan nagpaagi sa Ginoo nga iyang sulbaron, pangitaan nagpaagi sa Ginoo nga maimpas na imong utang igsoon, timan ini our God is He is Jehovah Jireh. So na, the Lord our great provider. Siya nga atong magbalantay, walay makulang ka nato. Tuuhi lang ang Ginoo igsoon. Again, igsoon, paminaw mo. Ming matata karon bisan unsa kadako sa tong problema. Bisan ka unsa ka bugat atong kasing-kasing pagmata nato karon. Gipamatata sa Ginoo aron paibawon ta nga, hey, ning mata ka nga nag-uban og paglaom. Ming mata ka karon kay napay chance. Napay kay gayunan. Labi na katong naay mga dagang sayop nakasa ka gahapon. Hey, gahapon ra to, bag-ong adlaw ron. Nakasa ka gabi ra to. Karong adlaw kadaugan ron. Mao ron ang adlaw nga maghinulsol ta. Mao ron ang adlaw igsoon nga katong imong sayop nakasaam ka gabi or just yesterday or the other day igsoon. Kuhaon nimo ang mga leksyon. Kuhaon nimo ang mga pagtulunan because I believe every failures na ay lesson nga imong i-apply karon aron mahimo kang better person or better version of a Christian or a Christ followers and so on. Because we learn from our mistakes from yesterday. Amen? Ning mata ka karon nga ning daog na. Ning ingon diri siya sa sunod nga linya igsoon, busa pagmaya kamo. Busa magkalipay kamo. Amen? So bisag unsa imong problema igsoon, ayaw ka problema. Bisag unsay mong problema karon nga gidala-dala igsoon itugya na sa Ginoo. Kay mao nay rason nga nung gipamata ka karon kay gusto sa Ginoo pakit-on ka og milagro og himaya nga kanang imong giatubang nga mga battles, mga struggles igsoon. Bisan naa ka sa sitwasyon nga wa kay paglaom, naay paglaom basta kita mulaom sa labawng makagagahom. Amen. Mao nay reason nga ning mata ka karon. Kay kung si Lord wa pay purpose nimo, kung di pa ka importante sa Ginoo igsoon, di na ka pamathon karong adlaw. Kay si Lord nay katungod mo kuha ug muhatag og kinabuhi. Remember mo ni Job? Yes, ang John 10:10 ning ingon, si Satanas ang kawatan ning ari sa pagpangawat, pagpatay og paglaglag. Tinuod na nga ang yawa pwede mo patay, mao na iyahang misyon, mo patay. Pero tanawang nahitabo ni Job igsoon, di ba? Katong nananghid ang yawa nga mauna apan unsay ingon sa Dios, sige buhata ang gusto nimo sa akong alagad nga si Job. Apan ayaw lang jud siya patyaw or ayaw lang siya hilabti nga kana jung ang iyang kinabuhi makuha. Amen. So mo tong gihimo sa yawa ang tanan pero wa gid siya nakapatay ni Job. Kay nganuman kung ang yawa na ay ang iyang misyon pagpatay, ang pagtugot naa sa Ginoo. Ang pagtugot naa sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon nga gipamata ka sa Ginoo karon. Pwede man ta, wala na ta kamata. Bisag unsa kadako sa imong problema igsoon gipamata ka sa Ginoo today this morning. Kay gusto ipabati sa Ginoo nimo ang iyang pagkamatinud-anon. Nga bisag usahay dili ka matinud-anon sa Ginoo, but he remain faithful for you. That is why he allows you to wake up this morning. Gipa-enjoy pa ka sa libreng gininhawa bisag badlungon ta. Kabantay mo. Abi yung mga igsoon. Yes, indeed today is a victory, is a great victory for us. Why? Labi na ng mata mo diya nga mga himsog mo glawas, dagang ng mata rong naka-oxygen. Ang uban ng mata rong nga nasa ospital, pero kamo diya ang uban ng mata nga himsog ang panglawas. Naalang mo'y problema, pero praise God, maunay rason nga gipamata ka sa Ginoo karon. Kay gusto ipakita sa Ginoo nga kanang imong problema, iyan ang sulbaron. Ming matataron nga naay uban sa iyang purpose o katuyuan. Ako ning balik-balikon igsoon. Wala tagi pamata sa Ginoo karong buntaga nga wa siya'y katuyuan, nga walay kapuslanan. No? It means mga igsoon nga concern si Lord nimo.
Nakita ni Lord ang imong mga luha. Problema sa imong pamilya, problema sa imong relasyon, problema sa imong kaminyon, problema sa imong mga ginikanan, unsa man imong kaagitubang nga problema, nakita na ni Lord. Amen? That is why this morning, gipamata ka, igsoon. Usa sa purpose, igsoon, nga nung gipamata ka ni Lord this morning, bisag daghan kag problema. Bisag na kay mga bugat nga giatubang, kay gusto sa Ginoo ipakita nimo nga iya ning solbaron. You wake up this morning with a great hope. Amen? Pareha na ako, igsoon. Sa akong panahon sa una nga adik-adik pa kay ko, sige pa kog dabdaba. Sige suyop mga igsoon ha. More than 16 years and then 3 times ko nag-attempt og suicide kay gusto ko mamatay na kay gikapoy na ko sa kong kinabuhi, struggle kay ko. Maghilak na lang ko igsoon kanang magtama ko, maghilak ko nga magtama ko kay mong anak ko nganong ngani man taong ko nga makita na ko kung mami maghilak, no? Kabadlungon ba nako, kasalbahis ba nako? Daghang time nga magmotor ko ibangga nako buhi gapon ko. Napangag na lang niya. Ay mga daghang mga pangos na ko igsoon pero di jud ko mamatay igsoon kay ngano man. Way lain day maghatag og kinabuhi or magkuha sa kinabuhi ang Ginoo. Bisa gusto patang maghikog kadang naghikog igsoon nga buhi pa. No? Dili gyud na itugot sa Ginoo. Kay nasa plano mao ning ako ay igsoon. No? Bisag sa akong kadautan sa una bisan ang mga halad og ikapulo sa simbahan, akong kawaton kay palit na kog syabo. No? Pero still every morning gipamata pa ko sa Ginoo. Iya kong gipamata tungod kay ang akong sitwasyon nga way paglaom, naday paglaom. Amen. Mao ni karon nahimo kong alagad sa Ginoo. Ingana igsoon. Again, pagmata pa lang nimo karong buntaga, nakadaog na ka. Pagmata palang nimo karong buntaga igsoon, it means igsoon nga naay paglaom sa imong giatubang karon nga dakong problema. Naay paglaom igsoon. Unya unsa may atong buhaton kay gipamata man ta. Ingon ang balaan kasulatan again, Salmo 118:24. Busa maglipay og magsadya kita. So maglipay dito. Amen. Nabi tay kanta nga kalibutanon igsoon sa mga hubog ba. Sa una hilig magkukanta niya. Sa una nami banda-banda, bukalista ko nila. So hiliki ko kanta, hilig ko rap-rap. Now, kana magtama, magsige, may budyo. Kinay kanta nga, tawanan mo ang inyong problema. So, sakto man na, mga hubog, sig pangatawa, di ba? Yes, tinuod. Ingon ang balang kasulatan, magmaya, maglipay, magsadya kita. Nga naman, kay karong adlawa, igsoon, kadaugan na ni. Karong adlawa, igsoon, mao ni gitawag, mao ni ang hint, nga naay buhaton si Lord sa imong sitwasyon igsoon. Nagpailala ni igsoon nga naay paglaom ang imong sitwasyon. Ngano man kay gipamata man ka. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Kung wa pay paglaom na imong kahimtang karon, kung wa pay paglaom ang uban ay daghang nagpa-advise nako, karon pa lang sa message mo nang wa nako pasensya na mo no sa nay mga nag-message nako sa inbox nako ba aning nag-PM nako ari nga kani nga page igsoon mabungawng Kristiyano nang uban wala pa nako na tagay gayon. Labi na tong uban nga, tag-as kay message si basa ko taasa oy. No? Wala pa na ako niya. Most of them naiingon nga na-depress ko pastor, naka-feel ko anxiety this time, pastor wa ko kabaw ang ngayong buhaton. Ikson listen. To all of the viewers this time we have 235 viewers. To all of the viewers this time, if there's anyone right now who are watching, naka sa depression, naka sa anxiety, naglibog ka, wa ka kay bawag unsay ang ngayon mong buhaton. Dako kay imong gidala-dalang problema. Dako kay imong utang. Problema ka sa inyong marriage life. Igsoon, timan ini. Ning mata ka karon kay usaray mensahe ni Lord nimo. Nay paglaom ang imong sitwasyon. Nay paglaom ang imong sitwasyon. Again, balikon ako. Nay paglaom ang imong sitwasyon. Kay kung way paglaom pang imong sitwasyon bisag lisod kay na karon, dili na unta ka pamathon sa Ginoo. But still God allows you to wake up today, this morning. Why? Kay gusto niya pamatud-an nga ang lisod nimo sa iyo niya. Ang imposible nimo, posible sa Ginoo. Basta mo tuo lang kay igsoon. Ingon ang balang kasulatan kung natay pagtuo nga bisag gamay lang kaayo. Sama lang sa liso sa mustasa. Ang bukid mobalhin sa dagat. Unsay mo pasabutan na? Mo pasabot igsoon kana sila imposible na may tabo. Sa yunan bagag ang bukid mobalhin sa dagat. Pero ang gustong ipaabot sa Ginoo kanimo akong igsoon.
ang imposible nimo. Unsa man nakalisod, wa na kay mahimo, wa na kay mahunahunaan nga mga pamaagi, wa na kay bawog unsa imong buhaton. Si Lord dili mahutdan og pamaagi. Amen. Di man ang saad sa Ginoo igsoon sa Isayas. Ingon siya, akong butangan og sapa ang desierto. Asa man ka makakitag desierto nga magama og sapa? No? Sapa, no? Tubig, no? Naay ibutang sa desierto igsoon, grabe na. Tanawa, pangutanaw ng mga nagtrabaho sa Middle East, igsoon. Daghan man jud followers, di ba? Nabay desierto nga na isapa? Wala. Pero si Lord ning ingon sa iyang pulong sa Isaias, igsoon. Tanawa, kay bisan ang desierto, himuan akong suba. Ang uban nga version, suba. Ang uban, sapa. Wow, it means mga igsoon nga imposible nimo. Posible sa Ginoo. Kanang imong pangandoy nga kaluwasan sa imong tibok, banay, pamilya, kadugo, kaliwat, di man na mahimo nimo. Pero once si Lord na mulihok, way kasing-kasing nga gahi nga di madugmok. Amen? Ako igsoon, usa ko sa pinakagahi. Usa ko sa pinakatiga. Kanang akong mga igsoon, kanang mga simbahan, di ko ganahan na mag-meeting-meeting, prayer-meeting sila. Usa ko ka great persecutor nila. Akong ginikanan, bundakan ako, di ko ganahan ang mga Pangginoo, mga tapok-tapok, batuon ako na di ko ganahan. Tigakay ko, di ko muto, Ginoo. Apan sa diyang ang Ginoo na minghikap nako, sa diyang ang Ginoo na mulihok, igsoon. Ang akong kasing-kasing agahi kaayo. Nahuyang ko kalit, oy. Ang pinakatigaan, ning hila ko, di ba? Ako na nang gibalik-balik, igsoon, kami nga mga banggitang adik-adik, igsoon, mga kriminal. Gahi mi mo hilap. Pero once si Lord na muhikap, si Lord na mulihok, kanang imong luha nga pinugnan mo baha, gyud na. Ako na nang gibalik. Why, Pastor? Dahil walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Amen? Ingana. So, igsoon, cheer up! Karon ang adlaw ng mata ka, nakadaog na ka. Tuuhi, igsoon. Usahay, magduwa-duha po tas Ginoo. Kabantay mo? Katong during the time of Jesus Christ together with His disciples, nga naay mga disipulo niya nga nagampo og masakiton, wa na ayo. Unsa gitubag ni Jesus? Wa na ayo kay kuwang mo pagtuo. Di ba? Sa panahon igsoon nga naay unos dito sila sa bangka, dito sila sa kayan. Di ba? Naratol sila, nagpanik sa gingon ni Jesus. Asa inyong pagtuo? Usahay igsoon, mang walay milagro nga may tabo sa tong sitwasyon, mang walay may tabo igsoon nga solusyon dili masulbad ang atong sitwasyon kay usahay magduda ta, magduduha tas Ginoo. Have faith. Amen. Sa diyang mutuo ta, anytime may tabo ang milagro. Timan ikson, pag mata pa lang nimo karong buntaga, ning daog na ka, ning mata ka, uban sa paglaom, bisan pag ning mata ka, nga puno kag mga problema, puno kag dagko kay kag utang, dagang kay kag struggle ikson, naglibog ka, pero gipamata ka still. God allows you to wake up this morning, to wake up today, aron ingnon ka nga kanang imong sitwasyon nga lisod kaayo. Sayon kay nanako, kanang imong sitwasyon nga lisod kaayo. Posible na nako. Amen. Mo na igsoon, cheer up. Just have faith in God. Amen. If only we believe and we have faith in Him, then miracles will happen. Remember this, igsoon, Hebrews 13:8. Jesus Christ is the same yesterday. Sa panahon yesterday, unsa yesterday, pastor? Yesterday katong si Lazaro nga upat ka adlaw na sulubnganan iyang gibanhaw. Yesterday, igsoon nga na mga patay nga gibuhi ni Kristo. Na mga sanlahon, mga grabing, mga masakiton, mga nayawaan. Gimilagruhan. The same Jesus nga imong gilagaran karon. Insya, Hebrews 13:8, Jesus is the same yesterday, today, and even forever. So kung nakahimo siya milagro sa una, kaya niya milagruhan ang imong sitwasyon karon. Amen? Tuuhi lang igsoon. Even this time, nga nakiistorya ko ninyo, God is here, ang iyang presensya, because the Word of God tells us, 2 or 3 gathered in my name, di ba? He is in the midst. So, duha ang tulo magakatigo, magakatapok na siya. Nga, this time, listen, look at me. Atong gisgutan si Lord, naminaw mo. Kabalo ba mo igsoon, nga gipaminaw po sa Ginoo ang pinitik sa inyong dughan? Kay balo si Lord nga, unsang dapita nga naamoy kasakit karon? Just be honest to Him. Itugyan sa Ginoo igsoon na siya'y buhaton sa imong sitwasyon. Bisan dawa na siya'y paglaom, pero naipaglaom na. Mao na'y rason nga ning mata ka, nining buntaga.
Ning mata ka nga nagdaladala ka og paglaom. Ning mata ka nga nagdaladala ka og manindot nga bangaw. Unsa man manindot nga bangaw? Nindot nga ugma. There's always a rain or a rainbow after the rain. Amen. Kanang imong nasinati karon nga unos igsuon. Blessing in disguise lang na. Tuuhi lang ang Ginoo, have faith in God, and anytime miracles will happen igsuon. Gipangga ka sa Ginoo, gihigugma ka sa Ginoo igsuon. O gusto si Lord iyang pamatud-an ang iyang kamilagroso sa imong sitwasyon karon. Again, usa sa sign nga nakay paglaom, usa sa sign igsuon nga wala pa ka napildi ana imong sitwasyon, usa sa sign kanang nakamata ka karon. You wake up today with a purpose kay si Lord naay katuyuan ay plano. And one of that purpose is to show a solution to your problem right now. Unsa man imong problema? Unsa man imong kabug-at karon sa may mga battles gitubang nimo karon igsoon si Lord aware ana. Concern ka sa imong kaluwasan, sa imong pamilya, imong mga igsoon nga lulong sa makadaot nga bisyo, mas concern si Lord. Amen. Mo na igsoon nga kupot lang sa Ginoo. Saligi ang Ginoo. Amen. He never fails. Once makita ni Lord nga naatay pagtuo niya, once makita ni Lord nga ning salig ta niya, taliwala sa dagkong unos, ang unos mulurang ra na kaya na palurangon sa Ginoo. Kinumdum atong desa sa kayan sila. Katong time nga igsoon kusog kay unos niya nagpatugtog si Jesus nagpakaron ingnon ba pero naniid lagod siya kung naabag yung pagtuo ning iyang mga disciples. Pagmata ni Lord igsoon largo ra siya gik. Diba? Usa lang kapulong. May unong ang unos. Nga na sa igsoon. Unsa may unos nimo karon? Nakita na sa Ginoo. Salig lang og kupot, have faith. Timan igsoon ang mensahe simple ra. Ning mata kakarong adlaw. Pwede ka di pamathon. Apan gipamata ka sa Ginoo kay kanang gidagladala nimong problema naay solusyon. Naay kasulbaran. Naay buhaton si Lord sa imong pamilya. Naay buhaton si Lord sa imong utang. Naibuhaton si Lord sa imong bana. Naibuhaton si Lord sa imong asawa. Naibuhaton si Lord sa imong mga anak nga lulong sa makadaot nga bisyo. Naibuhaton si Lord sa imong mga igsuon. Naibuhaton si Lord sa imong mga higala. Naibuhaton si Lord sa imong sitwasyon karon nga naglibog ka. Ning mata ka karon. Kay naibuhaton si Lord sa imong kinabuhi. Naipaglaom. Basta kanunay lang ta mulaom sa labang makagagahom. Amen. Again, gigugma ka sa Ginoo. There are so many times nga ako ning gimension. Even sa mga short reels or vlog na ko igsoon. Ning mata ka karon, kabalo ba ka igsoon nga? Pag mata nimo karong buntaga, pila ka kalibo ang mga wa ka mata nining buntaga. O kabalo ba mo igsoon nga si Lord aware po na He is everywhere. Espiritu man siya. No? Daghang na nga matay karong adlaw, wa ka mata. Apan nganong nabuhi pa man ka? Nabuhi lagi ko pastor, pero daghang kog problema, may pay gipatay na lang ko. No, sayop. Gibuhi ka sa Ginoo karon, kay na siya buhaton nimo. Once gibuhi pa ta sa Ginoo, gi-allow pa ta sa Ginoo nga mag-enjoy sa libreng gininhawa nga ning mata ta nga wa naka-oxygen. Kay na buhaton si Lord. Usa na igsoon ang iyang mensahe, ning mata ka kay naay paglaom sa imong sitwasyon. Di pa mata ka today kay naay paglaom sa imong sitwasyon. Pag mata pa lang nimo karong adlaw, daog na ka. Amen. Wa ka gipamata karon sa Ginoo kay mapildi lang ka, may wala na lang kahing mata. Apan gipamata ka sa Ginoo karon kay naay paglaom. Basta lang mutuo ta niya, mulaom ta, musalig ta niya igsoon. Dili makawang, dili masayang ang atong pagsalig. Kay Diyos siya, di siya tao. Ang tao paasa. Sa diyang mulaom ta, why is it nga daghang na disappoint? Tungod kay naa sila ming salig milaom sa tao. Pero si Lord lahi. Kay sa iyahang pulong, o giha kaniya, ni Lord, dili siya paasa, kung dili kaniya na ipag-asa. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much, Lord God, for your word, for your presence. Salamat kay Ginoo. Simple nga mensahe nga nung imo ming gipamata karong buntaga,
kay naaday kay katuyuan, naa kay gusto himuon sa mong sitwasyon. Imo ming gipamata karong buntaga, Ginoo, aron imong ipahibalo namo nga ngamong sitwasyon nga walay paglaom, naay paglaom basta kanimo lang mimulaom, Ginoo. Lord, salamat sa mensahe sa paglaom nga imong ipaabot namo, Ginoo. Right now, Lord God, I pray to all of the viewers, wala ko kay balo kung unsay lang sitwasyon karon, Ginoo. Wala ko kay balo kung unsay lang gidaladala, mga problema, mga kasakit, kabugat, mga struggle, mga battles, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo, nga imo day silang gipamata karon kay naa kay plano. Naay solusyon, naay kasulbaran ng ilang sitwasyon. So right now, Lord God, I pray to all of the viewers, bisan asa dapita, makadungog ani, Ginoo. Ipabati ang paglaom sa ilang dughan karon, Ginoo. That you are in complete control. Nga diha kanimo na ipag-asa na ipaglaom. So Lord, padak-ay lang pagtuo. In Jesus' name, I pray, I declare it, Lord God, nga malibil up ilang pagtuo, Ginoo. Aron ilang masinati ang milagro, ilang masinati ang kahibulungang butang. And this time, akong gi-rebuke spirit of doubts, mga pagduduha, gibungkag nako sa pangalan ni Jesus. Og mupuli ang pagtuo, Ginoo. In Jesus' name. Lord, salamat nga ikaw nga Diyos nakakita sa among sitwasyon, nakakita ka sa among kahimtang. Walay matago nimo. According to your word in Hebrews 13:8, you're the same yesterday, today, and forever. So kung unsa kadagko sa imong mga milagro sa una, you're the God of Abraham, Isaac, and the God of Jacob, the God of Moses. Kung unsa kadagko sa mga milagro, mga kahibulungang butang imong gihimo sa imong mga alagad, today kaya nimo himuon kanamo. Mao nang imong gipamata karong adlaw, bisan ang uban puno sa mga problema, kay ning mata mi nga puno sa pag-asa, kay nakay buhaton sa among sitwasyon. Again, Lord God, unsa man ang ilang mga problema, mga sitwasyon karon sa imong mga kanakan, laylahi man, Lord God, og mga sitwasyon namo karon, but I prayed in Jesus' name, mamuhat ka karon sa ilang sitwasyon. Ipakita, ipasundayag ang imaya og imong milagro, Ginoo. In Jesus' mighty name. Lord God, today we claim the victory. We claim healing. We claim financial breakthrough. We claim salvation, deliverance, Ginoo. Tanan mga milagro kay bulungang butang gikan kanimo. Amo kining giangkon, amo kining gidawat uban sa pagtuo. Himuha lamang ning angayan ug takos sa makanunay, Lord God. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise God. Salamat sa pulong sa Ginoo sa iyang presensya. That's all for this morning, mga igsoon. Dungog o himaya kung ibalik sa itong buhi nga Diyos. Amen. Kupot lang igsoon. Amen. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Diyos nga iya natang gipadaog daan. Naay paglaom. Naay pag-asa ang imong sitwasyon. Naay gihimo si Lord karon. Amen. Just have faith. Ang milagro anytime may tabo kanimo. Praise God. Again, thank you so much, igsoon, sa inyong panahon. And I always pray and declare that today is gonna be a blessed day. It's gonna be a fruitful day. Ug sa uban nga nasa lain-laing nasod karon nga gabi iron, I pray nga proteksyonan mo sa Ginoo sa inyong pagpangatulog. Ang presence ni Lord mag-uban kaninyo, iyang mga angels magalibot o magbantay kaninyo para safety mo. Amen. So mga brad, nako di along live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. And yes, see you again next time later, igsoon. Basta makalugar lang ko, kita ta para sa kamayaan sa Ginoo. And again, don't forget na natay YouTube channel, inyong makita ang caption. Ang caption na ni igsoon ay link diha nga dalhon mo sa atong YouTube channel. Angan sa atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon. Ayaw mo palipat ha kay naapoy Kristohanong Mabungahon. Ako ato sa una niya, na-block na to igsoon. So, ato is Mabungahong Kristohanon. Pareha sa atong name, sa atong page, no? So, i-click lang na diha ang caption igsoon, na diha ang link diha igsoon. Salamat sa kanunay sa mensahe, brother, ha? Salamat kanunay. Magpahinuno, malipay ko, muwali ka ani live usahay, brother, ma. So, ni brad? Ingot-imot ka da? Usahay, ma-struggle ko. Sige, brad. Nga. Mas-struggle ko apan salamat kay mag-live imong i-replay, no? Mag-struggle apan salamat ko makakita ko mga live. Nasad ko ingana, brad, nga brad na to.
mag-struggle siya, muinit na yang kay bawa ka ni mga adik-adik sa una. Tanaw ra daw siya sa live na to. Nya inigreplay niya. Magaan na yung paminaw niya. Ingon siya, mura manig na yung mga anghel ni muhang mga video pastor kay bisag pumut na kay kumakalma ko. Salamat sa Ginoo. Brother, God bless. Basin itugot sa Ginoo, kita tapuhon. God bless, Pastor, watching from Malaysia. Brother Kenneth o Elisa Basilio, one of our subscriber. God bless you, brother. And if I'm not mistaken, Pastor, saan kita ko sa post ni mo, o sa imong comment, nga na ingon, Pastor. God bless you, alagad sa Ginoo. God bless you namo sa akong prayer, mga OFW. Again, ang kagabilin walain, Triple A, ampo, amping, abante, para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. God bless.